Papilion ko kamo kinsay atong ilansang sa krus. Ang mga tao misinggit, ilansang si Jesus. Ilansang si Jesus. Ang paglapas sa tao sa kasuguan sa Dios, mao ang hinungdan nga si Jesus namatay. Kay ang paglapas sa kasuguan sa Dios, nagkinahanglan kini og kamatayon, kay mo nay bayad sa sala. Apan inay nga kita mo'y mamatay sa eternal nga kamatayon, si Jesus namatay alang kanato. Mayong hapon o gabi dire sa Pilipinas. Sa ubang dapit, wala ko kay balo. Apan, magapadayon kita sa atong series nga pagtuon sa pulong sa Dios, pahanungod alang niining pagsaulog sa tibok nga kalibutan sa Kristiyano nga mga pundok may tungod sa Semana Santa. Mga kaigsunan, kagabi naghiskot kita nganong nagkinahanglan gyud nga mamatay si Hesus. Ug atong nahibaloan nga ang sala ni Adan ug ni Eva dili sa kantidad sa prutas nga ilang gikaon, kung dili ang ilang gibuhat, samara nga sila nagdeklarar nga sila independente sa ilang kinabuhi. Ang sala ni Adan ug ni Eva mabugat kayo tungod kay ang ilang loyalty sa atong Dios gibalhin ngadto sa kaaway nga mo ang yawa. Magpadayon kita mga kaigsunan alang sa pagtuon sa mga pulong sa Dios haom nining pagsaulog sa Semana Santa. Tingalig mangutana mo, Pastor, mutuo ba day ikaw ni ini? Mutuo ako sa mga panghitabo. O aniya, nagdala gyud kog para pang ilustrasyon. Saging ha? Saging. Atong panitan ang saging. Makita nato nga adunay unod ang saging. Sa pagtuon sa pulong sa Dios, adunay duha usab kabahin. Gitawag peripheral truth o central truth. Ang peripheral truth kung sa saging pa panit. Ang central truth kung sa saging pa unod. Gikinahanglan ba ang panit? Oo. Makaon ba ang panit? Dili. Gikinahanglan bang unod? Oo. Makaon bang unod? Oo. Mahimo ba ang maong saging nga walay panit? Dili pud mahimo. So ingon ini mga kaigsunan. Ang adlaw sa pagkamatay sa atong Ginoo, paglubong sa atong Ginoo, pagkabanhaw sa Ginoo is peripheral ug unsang adlaw. Apan ang central truth mo, namatay siya, gilubong siya, nabanhaw siya. Ang central truth naa sa panghitabo. Ang peripheral truth naa sa mga adlaw nga na-involve. Busa, akong pasalamatan ang nagasaulog nining mga adlaw kay inyong gihalad ang inyong panahon sa pag-focus, paghinumdum sa mga kasakit, kamatayon, paglubong o pagkabanhaw kag Hesus. Mga atong theme mga kaigsunan, tema na to, mao ang the passion, ang mga kasakit. Karon mga kaigsunan, ang atong topiko, gibutangan ako og open o close parenthesis, kay dili ako mo nagsulti ana. God is dead. Ang Diyos patay. Sa record sa John 19:29 og 30 nagingon, nga adunay sudlanan nga puno sa suka, ug unya ang espongha, anaa diha nanang mong suka. Dayon ang binugkos nga haysop, gituslob sa mong suka, ug unya gipatilap sa dila ni Hesus. Og nagingon din, tapos nga siya nakadawat, ninay mong suka, siyang baba. Misinggit siya mingon, natapos na. Dayon, miduko ang iyang ulo, ug unya,
ni Hawa ang iyang kinabuhi. Buti pasabot, namatay siya. So atong tunan kining pangunaw na God is dead. Ang Diyos namatay. Niadtong mga 1980s, naitabo gyud ni sa moy akong pag-eskwela sa seminary, midagsang kining maong pagtulunan nga nagingon ang Diyos namatay. Sulod sa tulo ka adlaw, tulo ka gabi, sibo sa pagkamatay ni Ginoong Hesus. Busa nagingon ang maong pagtulunan nga nianang panahon ang kalibutan walay Diyos. Tulo ka adlaw, tulo ka gabi, mao ni ang maong pagtulunan. Dagha mga seminary nga nadisturbo, ngano nga kini midagsa nga pagtulunan. Si Billy Graham, usa ka protestante nga bantugan nga magwawali. Gi-interview siya sa television ug radio. Dr. Graham, unsay imong ikaingon niining pagtulunan karon nga nagingon God is dead, namatay ang Dios? Aniya ang tubag ni Dr. Billy Graham? I don't know. Because just this morning, I talked to him. Wa ko kay balo. Kay karon lang nga buntag, nakigistorya ko sa iya ang atong Diyos. Ang buti pasabot ni Billy Graham, wala mamatay ang Diyos. Muarita, niining adlaw gyud nga mao'y panghitabo, sukad pa kagabi. Huybis sa gabi ginakop siya. Og nanang gabi mga kaigsunan gitaral siya. Gidala sa Sanhedrin. Kaya dunay kaso nga gipatubang kaniya nga mao ang blasphemy. Ang blasphemy mao kini mga kaigsunan. Tungod kay siya nag-angkon nga siya anak sa Dios. Tungod kay siya nag-angkon nga siya mao si Kristo ang Mesiyas. Og tungod kay siya nagingon ang imong sala na pasaylo. Alang sa mga leaders sa templo sa mga Hudyo, this is blasphemy, pagpasipala. Walay kasaysayan sa Sanhedrin sa Hudyo nga gabi ang trial sa mong akusado. Busa kining paghusay kaniya sa gabi nga panahon, usa kini sa pagyatak sa iyang tawhanong katungod. Tungod kay ang high priest o ang mga priest sa templo gusto man gyud nga mamatay si Ginoong Hesus, hinungdan nga blasphemy ang iyang kaso kay sa Jewish nga maong hukmanan ang blasphemy is death penalty. Apan ni adtong panahon na kay ang Israel na ilaluman sa gahom sa mga Romanhon. Wala gitugot sa Roma ngang Sanhedrin makapaganaog og death sentence. Ang sentensya sa kamatayon naras kamot sa hukmanan sa Roma. Ang problema mo kini, ang blasphemy dili krimen sa husgado sa Roma. Busa mga kaigsunan, ang mga sacerdote, mga priest, high priest, o mga elders, giusab nila ang accusation, dili na blasphemy, kung dili sedition and rebellion. Sa ito pa, mialsa batok sa gobyerno, which is, sa Roman judiciary, is tantamount to death sentence. Daghang gipangsuhulan sa templo, mga tao gipangsuhulan, mga testigos nga mga bakakon gipangsuhulan aron lang nga ilang ipakita nga si Ginoong Hesus nagtudlo kanila sa pagsukol sa Roma. Ang ilang mga testimony nagkalandrakas. Wala mag-corroborate sa usa ka testimony ngadto sa usa. Samtang naminaw si Pilato, nakaplagan ni Pilato nga walay krimen nga nabuhat ni Ginoong Hesus. Busa rin siya, kuhaay kong planggana butangig tubig. Kay unsay may tabo nining akusado, wala ko'y labot siyang inosente nga dugo. Apan ang mga tao misinggit, ngay palansang si Ginoong Hesus. Tungod sa kampanya
sa mga dagkong opisyalis sa sanktuaryo, sa templo. Busang mga tao misinggit og nagingon, kay nagingon mas Pilato, karon akong adlaw natawhan, aduna ako'y katungod sa paghatag og pardon sa binilanggo. Niya si Barabas, mao ni ang tinuod nga misukol batok sa kagamahanan. Daghan siyang gipamatay. Niya Jesus, papilion ko kamo, kinsay atong ilansang sa krus. Ang mga tao misinggit, ilansang si Jesus. Ilansang si Jesus. Gala mga kaigsunan, inyong bantayan kini. Nalansang si Jesus kaganiha. Kaganiha nga oras. Sa usan ini ka mga Biyernes, nalansang siya tungod sa tingog sa majority. Usa kini kaleksyon nga atong makuha nga ang majority ang gidaganon sa mga tao dili buti pasabot kanunay silang insakto. Kayo sa ang majority makamanipulate sa butuhay mga kaigsunan. Sa nakita ni Pilato nga wa nigi siya mahimo. Kay mga tao misinggit ng yun nga si Jesus mo ilansang. Busa ng hunaw siya nagingon, wala ko'y labot sa dugo nini nga inosente nga tao. Apan misinggit ang mga tao. Ang dugo niya, kami ang madubag. Ang iyang dugo, kami ang madubag. Kung naitunglo, andam kami. Grabe nga kagkahi ang kasing-kasing sa mga Hudyo na atong panahon na. Sa atong gitunan kagabi, mga kaigsunan, ngang kamatayan ni Jesus, gikinahanglan alang sa pagtubos, gikan sa silot, sa sala nga mao ang kamatayon. Kaya ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang sala mao ang paglapas sa kasuguan. Busa, maingon nato ni ang bayad sa paglapas sa kasuguan nga mao ang sala mao ang kamatayon. Ang paglapas sa tao sa kasuguan sa Dios mao ang hinungdan nga si Jesus namatay. Kay ang paglapas sa kasuguan sa Dios nagkinahanglan kini og kamatayon kay mo nay bayad sa sala. Apan inay nga kita mo'y mamatay sa eternal nga kamatayon si Jesus namatay alang kanato. Busa, the cross is the vicarious death for mankind. Kining cross nga gasaulog ninyo karon, mao ni ang puli sa atong kamatayon. Muhulam ko sa legal lingwa, sinultian sa mga abogado. Dili ko abogado, please. Apan gusto na ko gamiton kining nga sinultian sa abogado nga Latin. Ako yung gikuha ang pronunciation, pero di ko masipyat. Kung di man mao ang akong pagkasipyat kamong mga abogado nga naminaw, pardon me. Aniya ang sinultian sa mga abogado. Nulla pi sina sine legi. Nulla pi sina legi. Naglisod ko ng Latin. Ngano nga ako ning gidala? Kay di ay, kini nga sinuntan sa Latin, nulla pina sine legi, nagaingon, no penalty without a law. Walay silot kung walay balaod. Walay pagasilutan nga iyang nabuhat kung kini wala gidili sa balaod. Nganong ako ning gidala? Kay Roma 5:13 nagingon, but sin is not imputed when there is no law. So ang sala dili gayap sa tao kung wala kini balaod. Busa ang sala gikinahanglan nga mawala. Ug mawala lamang kini pinaagi sa kamatayon ng Hesus. Kung ang kasuguan mo'y mawala, kung ang kasuguan mo'y walaon, walay paglapas tao.
dili na gikinahanglan si Ginoo mamatay. Dapat day unta, ha? Sa sinsilyo nga una-una, may pay giwala ang kasuguan aron si Ginoo di na magpakamatay. Kay kung walay kasuguan, walay sala. Walay pagsilot sa tao ngayang nabuhat, kung ang iyang nabuhat, wala giprohibit sa balaod, mga kaigsunan. Busa, unta sa tawhano nga panglantaw, aron dili mamatay si Ginoo, simple kayo. Amend the law. I-amendar ang kasuguan. Abrogate the law. Walaon ang kasuguan. Mauna na, simple unta kayo. Wala untay kamatayon ni Ginoo. Pero unsay mahitabo sa usa ka susidad nga walay balaod. Unsay mahitabo sa usa ka susidad nga walay mga ordinansa. Higala ang mahitabo anarchy, chaos, mabere, gangsterism, warlordism. Morning matabo, kaguliyang, paghari-hari, matirang matibay, ang isog mo'y mabilin. Nga naman, wa may balaod. Kung ang balaod o ordinansa mo'y walaon. Ang uban manggod na gunahuna. Yes, pagkamatay ni Ginoong Hesus sa Birnes usada kahapon, nawala ang kasuguan. Muna sa uban. Daan nagpasidaan si Ginoong Hesus, wala pa siya mamatay. Kaya nakita sa eternal eye sa atong Ginoo nga maghunahuna ang mga tao nga siyang kamatayon, nawala ang kasuguan. Busa, sa Mateo 5:17-18 na gingon, ayaw kamo paghunahuna. Ngamayan na ako aros pagbungkag sa kasuguan og mga manalagna. Wala kumuanhi aron sa paglaglag o pagbungkag kung dili aron sa pagtuman. Sa verse 18, bukat pagyud, kay masayon nga mahanaw ang langit ug ang yuta, apan bisag tulpok ni kudlit wagoy sayloan hangtod kini matuman ang kasuguan. Therefore, kanatong panglantaw nga kung walay sugo, walay sala. Busa, wado ng sugo, aron walay sala. Kung walay sala, quits na ang kamatayon ng Ginoo. Imposible di ay. Imposible. Nagingon ang Ginoo, bisag kudlit, bisag tulpok, wagoy saluan, hangtod matuman ang kasuguan. Kini nagpakita ng kasuguan sa Dios dili mausab. The law of God cannot be amended. The law of God cannot be abrogated, mga kaigsunan. Sulayan ko na nato, atong i-abrogate ang kasuguan. Wado na to ang kasuguan. Busa, kung mawala ang kasuguan, libre na. Bisag kinsay ampuan. Libre na. Baliti, pangpang, buaya, unggoy, kana, pwede na. Kaya wala may balaod. Unya, makasimba na ta, umadag kong estatwa, mga mananap nga estatwa, mga dragon nga estatwa, ugunya, pwede na ta, mamalikas, gamito ng ngalan sa Diyos pasipala. Dayon, wala na balaan nga adlaw papahulay. Ugunya, wala pagtahod sa mga ginikanan. Pwede na makapatay. Pwede na mangawat. Pwede na mangilog o gasawa sa uban. Pwede mamakak. Pwede maibog sa butang sa isig katao kung mawala ang kasuguan. Mao niyang katarungan nga gamas gi-prefer sa atong Ginoo nga magpakamatay siya kaysa mawala ang kasuguan, ang society will be in anarchy. Mao ni ang katarungan, mga kaigsunan. Magpakamatay siya for the sake of peace and order sa atong kalibutan, mga kaigsunan. Kini magsusulat sa Biblia, wala ni magkasumpaki. Abi ninyo nga, si Santiago, nga sinulat kang Santiago, ugunya ang sinulat dito ni Juan nagkaaway. Wala, oy. Wala. Wala yun magkasumpaki ang mga Bible writers. Sulayan nato nigtanaw.
unsa man ang nalansang sa krus. Kaya naman mabasa, Colosas 2:14, blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing to the cross. So naigipala, doon ay gilansang sa krus, doon ay gipapas. Apan kining gilansang o gipala didto sa krus, wala labot ang mural nga balaod nga mong napulo kasugo. Kay kining napulo kasugo, these are not handwriting of ordinances. What was blotted out? Handwriting of ordinances. And please listen. The Ten Commandments is not handwriting of man. It is the finger of God mo'y nagkulit sa bato. And these are not ordinances, but these are moral laws, mga kaigsunan. Kining napulo kasugo are not contrary to us. Wala kini mapala tungod kay nag-ingon si Jesus, bisag kudlit og tulpok, walay pagasayloan, hangtod matuman ang kasuguan. That is impossible. Nga napulo kasugo, mo'y nalansang, mo'y napala. No! So padayon kita. Sa diha nga nag-ingon, nga doon na nagilansang gipala, handwriting of ordinances, mga kabatok kanato. And verse 16, mo'y nakalibog sa mga tao. Let no man therefore judge you in meat, or in drink, or in respect of an holiday, or of the new moon, or of the Sabbath days. Ingon dayon tanawa, ayaw na mo pagdili niya ng pagkaon o gilimnon. Ayaw na mo niya ng adlaw papahulay, nalansang na sa Kalbaryo sa cross. Colossians 2:16. Apan atong tanawon. But bang ipasabot ka kining meat or drink pertains to dietary law and health laws? But ba pasabot ngang napala o nalansang may tungod nining pagkaon o gilimnon, mao ba ni ang balaod sa pagkaon o sa mayong panglawas? Ug but bang ipasabot nalansang ang kapito kaadlaw nga igpapahulay? Apan atong may baluan, nga doon na itubag ni Ana, ang problema sa 16, verse 16. Ang verse 17, mo'y muhusay nini. It qualifies. Unsa man ay katong mga gipala o nalansang, mga pagkaon o ilimnon, mga igpapahulay, verse 17 is the key. Which are the shadow of things to come, but the body is of Christ. Kadto diay napala nga pagkaon o gilimnon, mga igpapahulay. Kadtong gipala, mga landong kadto sa umaabot nga lawas ni Kristo nga igahalad. Sa pagkamatay ni Ana ni Ginoong sa usa ka Biyernes ni Ana, mga kaigsunan, nahunong na, napala na, kining mga igpapahulay, mga pagkaon, mga ilimnon, nga mao'y landong sa kamatayon ni Ginoong. So, unsa man kining mga landong sa kamatayon ni Ginoong? Prudence and common sense will tell us that it is shockingly unconscionable for Jesus to suffer at the cross so man can eat and drink anything he wants. Sentido komun. Ug maugda nga panguna-una. Dili gyud ta mo tuo nga si Ginoong nagpalansang usa na ka-Biyernes. Aron lang ang tao makakaon kutob sa iyang gusto. Makainom kutob sa iyang gusto. I cannot believe in that. Apan unsa man day kini? Kini mga kaigsuunan, katurang mga landong sa kamatayon ni Ginoong. Maurang nalansang, maurang napapas, ug atong tanahon, unsa ning mga landong sa kamatayon ni Ginoong,
Leviticus 23:13, pagkaon og ilimnon. And the meat offering thereof shall be 10 deals of fine flour mingled with oil, and the drink offering thereof shall be wine, the 4th part of an hin. Mga kaigsunan, ang meat offering, ang meat, dili buti pasabot karne, dili buti pasabot pagkaon, kung dili ang landong sa kamatayon ng Hesus, meat offering. Harina nga may lana, ug unya, bino, ihalad kini. O dayon, mga kaigsunan, sa Mateo 26:27 nagingon, og si Jesus mikuha og tinapay, og iyang ipanalanginan, og iya kining gitipik-tipik, og ihatag sa mga tinunan, og nagingon, dawata kini. Kana, kay kini mao ang akong lawas. Ug una may kuha sa skupa, ug ihatag ngadto kanila, og mingon, imna kini ninyo, kay kini mao ay akong dugo. The meat offering and the drink offering are but the shadow of the body and the blood of Jesus Christ. Mao ni ang gipahunong, mga kaigsunan. Unsa man nga mga igpapahulay, unsa nga mga igpapahulay, adunay gikatudlo nga mga fiesta, ngang selebrasyon balaan. Kung pila ka adlaw, mao na ang mga adlaw nga walay trabaho. Walay trabaho nila. Therefore, kanang mga adlaw gitawag Sabbath days. Unsa man kini? Passover, unleavened bread, Pentecost, first harvest, tabernacle, blowing of trumpets, Day of Atonement, pito ka mga seremonyal nga igpapahulay. Kining tanan, Passover celebration, unleavened bread celebration, Pentecost celebration, first harvest celebration, tabernacle celebration, blowing of trumpet celebrations, Day of Atonement, these are the Sabbaths that are the shadow of the death of Jesus Christ. Karumadto ta sa atong topiko. Namatay bagyod ang Diyos dito sa cross. Kung si Jesus Diyos og namatay sa cross, namatay ang Diyos dito sa Kalbaryo sa cross. Muna ang ergo nila. Muna ang ilang proposition. Karon, kung si Jesus Diyos namatay sa Kalbaryo sa cross, namatay ang Diyos. Busa, sulod sa tulok adlaw, sulod ni ining Semana Santa, gikan ni adtong Biyernes, Sabado, hangtod sa Domingo, sa kadlawon, mga kaigsunan. Walay Diyos ang kalibutan. Walay Diyos ang kalibutan. Mao ni ang pagtulunan sa gitawag, God is dead. Ang bugtong paagi, nining dilema sa theology, mao ang pagtuon sa nature ni Ginoos. Kutob sa atong marangan. Medyo tricky lang jutay kung ang mystery sa Diyos mo atong tunan. Nga naman, nagayon si Martin Luther, if man can fully understand God, he ceases to be your God. Kung ang tao magkatugkad na, ugiyan ng nasusyang tanan, kung unsa o kinsang Diyos, muundang na siya pagka-Diyos, nga naman, classmate na sa tao, mga kaigsunan. So ang Diyos nabahin sa duha ka aspekto. Diyos revelatos o Diyos absconditos. Ang Diyos revelatos means the God who was revealed. He is the immanent God. God who is near to us. So kinini nga bahin, siya mo'y Diyos nga duol sa atua. Siya mo'y Diyos nga nagpadayag siyang gugma, kaluoy o gustisya. Siya mo'ng Diyos nga nagproteher sa tao o nagpakaon sa tao. This is the Diyos revelatos. Muna ang atong may baluan, muna ang atong masukod, muna ang atong matugkad. But remember, doon na aspekto sa Diyos nga gitawag, Diyos absconditus, Diyos revelatos,
the immanent God, the near God. But Deus absconditus is the transcendent God, God who is far, distansya, layo sa tao. The God who is not defined by time and space. Muni ang Diyos nga dili nato ma-define sa laboratorio, dili nato masulbad pinagi sa mga logic, dili nato kini masulbad pinagi mga kanto-kantong inistoryan, mabasa ba? Nagingon ang usa ka sinulat mga kaigsunan. God is not like us. He is God. We are not. He is holy. We are not. He is sovereign and infinite, and we are not. He is separate from us and independent from us. He does not need us, but we need Him. We are fully and always dependent on Him. This is the immanent God. Mo nang di nato matugkad. Mo nang di nato matugkad. May usa ka Latin nga sinultian. I think it was Martin Luther who said this. I'm not very sure. Finitum non posset infinitum. Unsa man ang buti pasabot niya na, the finite cannot fully understand the infinite. The finite kita. Kita nga tao nga adunay limitasyon. Kita nga tao nga adunay kakulangon. We are the finite. And we, the finite, cannot fully comprehend the infinite. And that infinite is no other than God. Mga sahay, sulayang yun natog susi o kinsag yun din si Gunisos. So niya ay mga yaga-yaga ng pangutana nga kumon diha sa mga kanto-kanto sa mga parke. Oh, tanawa. Gutomon bang Diyos? Ha? Tanawa. Kapuyan bang Diyos? Gutomon bang Diyos? Unya kay si Gunisos na ngayog sinugbang nga tilapia sa Galilea kay gugutom siya kay mangaon kauban sa mga apostoles. Kapuyon bang Diyos? Unya kining si Gunisos mga tutagawaaw kay magpahulay ta. Unya pagpasa niya krus kaganiha nga oras. Nadus mo masya kay gikapoy. Sunod, uhawon bang Diyos? Unya kay si Gunisos nangayo magtubig sa babae sa atabay ni Jacob. Hatagi ko og tubig. Giuhaw. Sunod, mamatay bang Diyos? Unya kayo namatay man si Ginisos atong usa ka Biyernes. Ha? So, mga kaigsunan, ang atong pangutana, ang Diyos dili gutomon, ang Diyos dili kapuyon, ang Diyos dili uhawon, ang Diyos dili mamatay. It's a big no. Now, niya na ang mga tao na nagsulay-sulay pagutingkay sa nature na Ginisos. Therefore, kay gigutom, gikapoy, giuhaw, og namatay si Jesus. Therefore, Jesus is not God. Mo dayon niya ang ilang mga conclusion. Ang nature na Ginisos magpadayon kita. He is the Son of God, and He is also the Son of Man. Anak siya sa Diyos. He is an everlasting God, from everlasting to everlasting. Micah 5:2. He is the incarnated God. Diyos nga nagsulob sa lawas sa tao. Ug may puyo kauban sa tao. John 1:1 and John 1:14. He is the monogenes Theos. Gigamit na ako ang Griego. Because in John 1:18, sa daghang pagtuki-tuki, Jesus is God. In John 1:18. Because He is monogenes Theos. Kanang Theos, God. The monogenes Theos is actually Jesus. Ang nakapor kay pag-translate, the begotten Son. The mono means one. The genus meaning to say a kind. Munang nasa atong biology, genus. A kind. It is not talking about begetting. Kay kung
pagpanganak, dili, ginis ang gigamit, ginao. Muno ginao. Pero kay gigamit, muno ginis, meaning to say, He is the only unique God. Why Jesus is the only and unique God? Because He is the only God who took the flesh of men. That makes Him the monogenes Theos. Yes, anak siya sa tao. Kaya na tao diha sa babay. O ang Isaiah 9:6 nagingon, kining bata nga lalaki, mga tao sa pagtaguangkan sa babay, ang iyang ngalan pagkatawagon, Wonderful, Counselor, Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Call Jesus the Mighty God. Call Jesus the Counselor. Call Jesus the Prince of Peace. And call Jesus Wonderful. Ngano nga siya sa nugad? Ka Hebrew 4:15, ni suloob sa lawas sa tao, aron sa tanang mga bahil, makaambit siya sa kaluyon sa tao, apan wa siya makasala. Mohinungdan, nga si Jesus nga anak sa tao, gigutom, giuhaw, gikapoy, ni dugo og namatay. Kay siya maong Passover lamb, og sa diya nga tapos na siya gilansang sa krus. 50 days after nga mo'y celebration sa Pentecost, misaka siya sa langit. Ug unya inikahumanan niya nga nahimo siya nga high priest dito sa langit. Manaog siya ug unya, He is the Lord of Lords and King of Kings. Busa mga kaigsunan, He is the Son of Man. Aron makaambit siya sa atong nature, sa atong pagkatao. Dapat unta, mga kaigalaan, ang giuhaw nga atong Ginoo, ang gigutom, ang gikapoy, ang midugo og namatay, dapat dili nimo discredit sayang pagka-Diyos. Dapat dili kini mo count against sa atong Ginoo nga dili siya Diyos tungod kay siya gigutom, giuhaw. No! Dapat untay hatag na to ang credit nini. Kay kining tanan nga kinaya sa tao nga siya giuhaw, gigutom, gikapoy, nagdugo, o gilansang og namatay. Kini nga kasinatayan tungod og alang sa atong kaluwasan. Dapat unta. Hataga nato sa the highest honor. Kay kining tanan nga atong nakita nga siya tao. Tao tungod kay tao siya at that very moment. Apan iya kining gisulob ug iya kining gibuhat tungod og alang sa atong kalawasan. Ang kasakit, ang pag-antos, ang mga latigo, ang mga samad sa lapalapas sa iyang mga tiil, ang masamad sa iyang mga kamot, dili kini pagpakarunin nun nga kasinatian. Because at the cross, the pain was real because He was man. He was man, the incarnated God. Tungod nini nahimo siyang unod og buko og dugo sama sa tao. Ugon niya, pagsinggit niya ganyan, amahan ko, kung mahimo, isaylo ang kupa, kining kasakit. He was in agony, anito Israel. Sa diya nga hapit na siya, makabsag, kinaboy, misinggit siya, my God, why you have forsaken me? Ingon dayon ang mga tao tanawa, dili siya Diyos, kay nga nung nagmas siya, Diyos ko. Kung Diyos siya, nga nung ngayon magisampit, ang Diyos. Higala mga kaigsunan. Nalimot ba mo? Nalimot mo sa hearing? Datong pag-impeach kang Chief Justice Corona? Si Chief Justice Corona, abogado. Pero naa siya abogado. Ugon niya, mangutana, ang chairperson sa Husay, do you have any lawyer? Ingon ni Chief Justice Corona, he is my lawyer. Kanang pag-ingon, my lawyer,
But mag-ipasabot nga si Chief Justice Corona dili na lawyer. A lawyer can call another lawyer as my lawyer. And God, Jesus said, my God, my God. He was calling his Father. Wala mamatay ang Diyos. Kay sige ni Jesus nga nagbitay sa cross, namatay sa tinod nga kamatayon. It was a real death. Apan niya ang atong punto, the divinity with him did not die at the cross. God did not die on this Holy Week, for God knows no death. Kadtong nagdupa sa cross, ang tao to nga si Jesus, ang iyang pagka-Diyos wala mamatay because God knows no death. Go to the tomb, it is empty. Ask Mary Magdalene, where is the body of Christ? And she will tell you, He's risen. Ako'y hatag kaninyo mga theological, mga sinultian. He is different than He. He is different than He. Wala hindi na ito matugkad siya. Namatay si Ginisos, apan wa mamatay ang pagka-Diyos. Unsaon na ito na pagsabot? Unsaon na itong sabot? Ha? Daan naging si Isaias, ang iyang ngalan pagkatawgon kahibulungan. Kung imong masulbad ang mysteries pagka-Diyos ni Ginisos, then dili na siya kahibulungan. Daan gitawag si Ginisos, nga iyang ngalan pagkatawag og kahibulungan kay dili matugkad sa kalibutan. Giunsa ang humanity og divinity nga nagkauban. Giunsa nga namatay ang humanity og ang Dios wala mamatay. Di na ito ma-explain. Sabi ninyo hangtod karon. Naibutangan din ako masabtan. Kanang gingon, ang Dios walay sinugdanan o walay katapusan. Masabtan ko ka ng walay katapusan, pero di na ako masabtan ka ng walay sinugdanan. How in this world? Walay sinugdanan? Apan pasagdi ka na nga mystery. Finitum non possit capere infinitum. The finite cannot fully understand the infinite. That's why His name is called Wonderful. Ang pagkatao ni Jesus, ang iyang personal being, di nimo mahati kung asa ang Diyos o asang tao. It would be very, very hard for us. That is a work of eternity. Jesus is both the Deus Revelatus. That's why He became a man and dwelt among us. He ate with the people, He slept with the people, and finally, He died at the cross because Jesus was the Deus Revelatus, the revealed God. Yet, He's also a Deus absconditus that we don't know the mystery of His divinity. That's why His name is called Wonderful. Nung hindi na ito na matugkad. Katingalahan. Kung di ka matingala, dili na siya Diyos. Katingalahan. Mauna ang katarungan, mga kaigsunan. Morita, mga kaigsunan. Kung atong tugkaron ang personal being ni Jesus, akong gamiton kini nga prinsipyo. I would rather overestimate rather than underestimate Jesus. Mas maipay akong pasubrahan ang akong pagtanaw ni Jesus kaysa akong paggamyan ang akong pagtanaw. Nang naay mo hingon, well, Jesus is God but not almighty. He is only mighty. Well, Jesus tao kay gigutom giyuhaw namatay. Alang ka na ako. Magtanaw ko ni Jesus. Mas mayo pa nga akong pasubra na iyang paglantaw kaysa akong pagamyan. Danon ta mo sa gamay nga ilustrasyon. Istorya lang ni. May usa ka kaso nga gihandol sa usa ka judge. Naglisod siya kung kinsa gyud ang sadaan. Kaya nga akusado, maayo og ebidensya. Sa cross examination, maayo mo tuwag ang mga saksi. Sa nag-akusar, maayo pong ebidensya.
Ang tanang gikinahanglan sa korte na ang mga testigos maayo usab. Naglibog ang judge kinsa kay ni Sadan. Nakinumdum siya sa iyang higala nga dili abogado apan specialist sa human behavior. Nakatabang na siya og daghang mga panahon nga patambungon sa judge ang katong expert sa human behavior, patambungon dahil pangutanon sa imong tanaw, sir, kinsa ang Sadan niya to? Judge, kato mo'y Sadan. Dito muduot ang judge pagtuon ni ining tao nga gingon nga mo'y Sadan. Ug sa makadaghan, nakita gyud nga Sadan. Kini karon iyang gitawag ang human behavior expert. Sa doktor, mulingkod lang kada aspultahan. Mag-abay lang taglingkod. Dayon, imong tanawon ang musulod sa akong sala. Kuhita lang ko, kung mao na ba na Sadan. Dagan ang niagi. Nakakurbata, naka-Amerikana, nakabarong. Grabe yun, nang sulod. Mga mayog pamisti. Wala madugay na tao nga misulod. Layo pa, iyan ang nakita. Di kayo taas, medyo mabuon. Medyo dako. Kulot ang buhok. Dayon, itom-itom ang iya nga panit. Murag Pilipino gyud. Dayon, nag-sunglasses. Muguton og naong. Dayon naglakaw nga medyo isog. Sa naghapit na madool, gikuhit niya ang judge, nining human behavior expert yung judge. Kana mo'y Sadan. Ningon ng judge, hinaya pagsulti. Isa nga naman, isa mo na atong fiscal aning nga kaso. Kita mo na mga kaigsunan. Gi-underestimate ang tao. Muna yung mga tao nga dili mo to kang ginisos nga Diyos because they underestimated Jesus. I would like to invite you. Kung atong siksikon ang persona sa atong Ginoong Hesus, I would rather ask you to overestimate than underestimate. Yes, in Luke 23:54, Jesus Christ was crucified on the preparation day. And that preparation day is called preparation day because Sabbath day is about to come. Preparation day, gitawag nato karon nga Biyernes. Tama ang inyong pagtawag nga Biyernes Santo. Bisan di ta magkasinabot og unsa nga pizza, unsa nga bulan, that is immaterial. That is peripheral. Kung unsa nga pizza, that's peripheral. But the central truth is that Christ was crucified. The central truth, Christ was buried. The central truth, Christ was resurrected. That is a central truth. Insakto. Insakto ang inyong pagselebrar nga Biyernes ng patay si Hesus. Mao nang inyong ganing gitawag Good Friday or gitawag nato og Biyernes Santo. You're right. Because Jesus was crucified on one of the Fridays. Kung inyong gibutang nga si Hesus gilansang anang Martes, then I disagree on that. Because that is unbiblical and abiblical. But Christ was crucified on one of the Fridays in the history of this world. Adunay dagtulo ka mga importante nga mga adlaw nining Passion Week. Tulo ka importante nga mga adlaw. Ang adlaw sa paglansang, ang adlaw sa lubnganan, ug finally, ang adlaw sa pagkabanaw. Timanin na ninyo na. Ang ato pagkarong nahisgutan mo ang adlaw sa paglansang Good Friday, mga kaigsunan. Don't be skeptics. At the cross, God did not die. There was no universal vacuum experience that ever occurred. Not a single millisecond that there was no God. Stop mocking. Stop deriding of the thirst and the hunger and tiredness and the bleeding of the death of Jesus, for He took all of this so mankind can be redeemed. Mao ni mga kaigsunan ang katarungan. Ngano nga siya gaw, gigutom, tungod ka siya tao, kay nagpakatao, alang sa atong kaluwasan. Please,
You cannot outbox Jesus. He has a long hand. Ayaw tamaya. Ayaw yaga-yaga. Ayaw siyag sawaya. You cannot outbox Jesus because He has a long hand. Mockers and taunters, doubters and skeptics, you were the meaning of all the sufferings of Jesus. Don't be like the crowd who said, if you're the king of Israel, go down from the cross and we will believe you. Mauna yung gisinggit sa mga tao. Kung ikaw tinuod nga na, kung ikaw tinuod nga hari sa Israel, kanaog sa cross, kay kami mutuon mo. Ayaw ka mo pakiguba ni adtong kawatan nga wala maghinulsol dito sa krus nga gilansang. Ngayang gingnan si Jesus, kung anak ikaw sa Dios, kadaog, luwasang imong kaugalingon ug luwas sa usab kami. Please, don't be with the skeptics, with the mockers, and the taunters, and the doubters, and the skeptics. Wala mamatay si Jesus. Because there was no time that He was not. I repeat. Jesus, the God, did not die. It was Jesus, the man, who died. Because there was no time that He was not. He was always there. Ako mag-imbitar ka ninyo. Unta sama kita na itong senturyon nga kibabantay sa lubnganan ni Isos. Kaya nagunauna ang mga priest, mga sacerdote, nga basig kawato na Isos, kaya nagingon raba nga ikatulo kaadlaw, mabanaw siya. Kadtong mong senturyon, nga nagbantay sa lubnganan, pagkakadlawon sa Domingo, miabot ang dako nga linog, miuyog, nabuak ang mga pantyon, namakod ang ubang mga tao nga silingan sa lubnganan, og ang usa nga dibako diana mao si Jesus. Og misinggit ang maong senturyon nga nagingon, truly, this was the Son of God. And I would like to invite you, let us join this centurion who believe on the divinity of Jesus Christ. Akong tapuson. O sana ka mga panahon, gi-invite ako sa Dubai nga mahimong speaker sa camp meeting sa atong grupo dito. Gusto na ako ipangumusta si Tony o so Yola Enoch, kang Joel o kang Pat Nuval, na kamo ang nag-process sa akong pagana niya. Cindy, Enoch, I'm always praying for your recovery. Samtang kami nangaon dito, daghang naghatag experience sa ilang mga kaagi, sa ilang pagtrabaho sa ubang nasod, Middle East, dili Christian nga mga nasod. Nakuha nga akong atensyon na itong usa ka babae nga naghatag og iyang experience. Na pastor, ang akong gibantayan nga bata, murag wala pa'y tuig. Anak sa usa ka royal family. Kwartahan, dungganon. May usa ka panahon nga ang bata naghilak. Grabing hilak, bisag usaon og yugyug. Bisag usaon kugos, hilak ang bata nga murag mamatay sa kasakit. Gidala sa ospital. Pagabot sa ospital, eksamin sa doktor, mga espesyalista, kaya ang bata, way hunong og minatay og hinilak, maglimbag-limbag mga kaigsunan, siyagit yun. Examine ang bata og nagyong doktor, walay sakit ang bata. Ingon ang ginikanan, Dok. Nga na sige maghilak. Sa paulian na lang ni kaya wag yun sakit. Ang tanang mga vital signs, pulos maayo. Wag yun muhunong. Muhunong lang ka dito, pagkatapos hilak na po, maluoy ka, matod pa sa mga babae, maluoy ka, pastor, magtanaw sa bata. Grabing hinilak. So nanguli mi, anang gabi, nagbantay ang inahan o ang amahan. Hasta ako, tuwa dito, matod pa niya. Paghilak sa bata, gubot sila kaya ang bata murag namatay sa hinilak yun. Grabe yun murag. Unsa naman yung sakita ang mga bata. Kadugayan ang ginikanan
katulgo na, og nagingon. Ikaw na lang ang magbantay din is bata. Yato lawak ang magtiayon. Nabilin ang Adventista nga babae. Pag-action sa batag hilak, iyang tabyugon ang cradle. Dayon, iyang awiton, kining awit, pinahinay ra kay mahadlok kong madunggan. Sweet Jesus, what a wonder you are. You are brighter than the morning star. You are fairer, much fairer than the lily that grows by the wayside. Precious, more precious than gold. I live for Jesus day after day. I live for Jesus, then come what may. The Holy Spirit I will obey. I live for Jesus day after day. Ang bata na hilom. Inig-aksyon ng hilak. Mukanta dahil siya pero pinahinera. Kaya mahadok madunggan kay kini nga mga tao dili mo tuo kang Jesus sa Middle East. Pagkabuntag, gipangutana ang atong igsoon. Wala gyud ko kadungog ang bata ni hilak. Naay mo aksyon og hilak pero mohilom raman. Doon sa manimo. Sa akong gikantahan. Ingon ang ginikanon, nahurot na ning among kinantahan, wa mong gyud mohilom. Unsa man imong kanta, nagpanuko pagtugan kining atong igsoon nga babae. Kay ang kanta is all about Jesus. Nagpanuko. Sa kantaha ko no, wa niya gikanta ilang giham. Isulti ko no gyud. Iyang gikanta mga kaigsoon, sweet Jesus, what a wonder you are. Ingon ang ginikanan. Kung ang awit para ni Jesus, may makapahilom og hilak sa akong anak, keep on singing, we don't mind it. We don't mind. Mga kaigsunan, mataghilak sa bata, kusog na ang kanta sa atong igsoon nga babae. Sweet Jesus, what a wonder you are. Diabot ang panahon. May bakasyon sa Pilipinas, kaya doon na emergency. Dili siya tugutan, apan emergency. Balok ka kung sige mos magtayon. Please, sa dili pa ka mulakaw. Isulat sa kining awit, sweet Jesus. Iyang gisulat. Kunya, nag-ingon ang maong ginikanan pag-uli na sa atong igsoon nga babae. Pag-uli na niya dito, nag-ingon. Habi ni mo, among gibasag imong kanta, ug among giawit, karon amon nang na-memorize. Matag-awit namo og sweet Jesus, ang among anak mahinanok sa katunugon. Higala, sweet Jesus in our life. Nining panahon sa mga katalagman, the name of Jesus is our hope. God bless you all. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Mungaya Serrano magaingon, ang Diyos magapakamayo, magaproteher kaninyong tanan.